Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 21 bersikulo 23 ngadto sa 27. Si Jesus mibalik sa templo, samtang nagtudlo siya. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudeo miduol kaniya ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Miingon sila, unsa may atong itubag? Kung muingon kita, gikan sa Dios, muingon siya kanato, nganong wala man lagi kamo butuo kang Juan? Apan kun muingon kita, gikan sa tao, mahadlok usab kita. Kung unsay buhaton niya sa katawhan, kay sila rabang tanan, hugot nga nagtuo nga si Juan, usa ka propeta. Busa giing na nila si Jesus, wala kami masayod. Ug miingon siya kanila, dili ko usab kamutug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.